Hi guys! So, maayong buntag kaninyong tanan. So, naana din mi diri sa Robinsons. Nakanaog na mi gikan sa Bihay. So, for today's video is mangita mig sa taxi kasakyan no. Kaya purti jud kayong inita ba. Kita na ninyo. Grabe ka init. So, mo to, pag naog na mo gikan sa taxi guys, no? Diri dayon mini diretso sa Vicente Soto Hospital o sa mga wa kahibalo. Diri na ko gipanganak ang akong panganay nga anak nga si Juan. So, for today's video is magkuha mi sa iya. I mean, dili magkuha kanang magpausab di ay sa apelido no, sa ako ang anak kay ang apelido mong gud niya is ako apa. So magpausab mi og apelido sa ako ang bana. So kani nga time is nag-process na mi sa iyahang PSA para makuha na namo ang original nga live birth. And kung napansin niyo na ay mang inasal guys no. Kanang dira dira ang agianan kaysa sulod dira kay registrar na siya igdayon sulod sa unahan ana is registrar na siya basin mahibong mo ba. So mao to while waiting kay nagpalit lang usab mig kaon no kay medyo nagkutoy na pud among tiyan. So nagpalitan sa mi aning siopaw og kaning putlong. Ang kaning putlong sa ako dining Paris no. Og kaning siopaw may ako paingon-ingon pa siya nga kanina footlong daw kuno ako kay mo kuno akong ampay brown hot dog iyang gisod sa iyang footlong pero ako daw kuno footlong pero siya ni kaon di ba kalmahi footlong pa more actually tubig raman jud akong paliton ani pero unsa o makit-an man niyang siopaw o ganing footlong nahabhab na sad habhab mapobre kita ni mapurdoy kita ni kalakiha ron na tanawa ang isip puting dako dako pas naabot pag langit ang isip dako pas sus ambot mura jud nakabot niya ang buwan. Nakabot ang buwan di ba tanawa lang pinakuha pa so mao to iyan ang gibutang nga ketchup iyahang putlong nga ako man unta kuno pero siya ni kaon. Sige na lang, giveaway na lang ta. O dara di akong siopaw. Ambot lang bibog ko pero feel na ko ako ang sauce sa siopaw kay naa niya. Ang sauce hinuon na gigamit na ko kay feel na ko di mo guro sa siopaw or unsa ba. Oka gets. So mao to nangaon na mi. Mga unta, kain-kain. So pagkahuman ng pangaon wala rami nagdugay kay 1 hour ang tagal usa na makuha ang PSA result. Unya nananaw raman unta mi aning banda-banda kuno hay kaning naay nagpiano no pero nganong nauli sa nagpalit mig charger sa iPhone no purdoy na sa taning kapita diri ba wa na gyud siya mismo nagpalit og charger sa iPhone para kuno naay tarong charger akong iPhone kay kani magong iPhone dali ra kaayo malubat basin kuno sa tungod sa charger mao tong nagpalit siya. Tagaktak kaayo ang 300 ka pinasad guys. Pak to ara. Chargers iPhone na sad. Di ba? Hay. Taw-taw unsa na pug kanay paliton ing kadong na mo uli ani ron. So mo to update mamalik na di ay mi sa PSA no kay unsa nang oras sa. So mo to paghuman na mo kuha sa PSA
nangaon na sad mi kay gigutom na sad siya ting paniud to no food good mo tong na sige habhab na sad ta diri dapita pero nahutdan sila kanon may gani na may balon kanon no always ready jud kaayo kay magbawon man jud ko nagkanon labi nagmaglakaw-lakaw kay grabe ka mahal sa mga palitunon hastang kanon kay pila na no mao nang Girl Scout is always ready jud na no update na nami sa SM no padong na jud mi mangulian ni grabe kakapoy kay sakay-sakay og taxi mo kalipong baka pila naman sakay-sakay mo to nagpabugnaw sa mi nangita sa mi kanang kuan ba kanang mainom mga bugnaw anong something bugnaw kayo nga what asa ka asa adare the guys adide first time called sukiyaki. asa pa Sukiyaki. Buti rin ibuhin ko sa tilam yan yung asip. Kapalam yan ang sukiyaki. grabe na sukiyaki Antay ko kina yung sunod. Pero, 3 pieces. Okay. oh hala lang ay Isang card sa lahat. sa dito ano lang Hindi ko malasahan kay nga baboy. lamas yun na Mata siyang kumutan ng pinti. Ito, mid. Dali tayo. So mo to siya nakauli na jud mi og naghapit lang pud mi aning donut no para nami madala sa balay. Kay ang duha ka chikiting naa sa balay nagpaabot. So diri lang ko to. Bye-bye. Thank you. Like, share, follow na lang pod para ma-update sa mga maabot nga mga content. Let's go. Tara, ato tagi.